ingon ta gipasaka siya sa langit. So giklaro kayo pagpasaka. Di simply makasabot ta nga dili kang Maria ang gahom pagsaka niya sa langit. Kay ang word na to gipasaka. Lahi ra nga misaka. Kani kay gipasaka sa to pa somebody bring her to heaven. Muna giingon. So ang kinsa man ang nagdala niya ngadto sa langit. Mao nay labing importante ang atong langitnong amahan. Mooy nagdala niya. Mao na nga dinhi sa Ebanghelyo ni San Lucas, dili kang Maria ang pag-ila niya pagdaig. Si Maria giingon ta nakasabot kadungog sa gisulti ni Isabel. Si Isabel nga napuno sa Espiritu sa Dios. Imagine ha, dili kang Isabel nga kaugalingon, kundi ang gahom sa Espiritu sa Dios. Mooy nakadasig diha kang Maria nga niingon nga bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ang bata nga imong ianak. So, the word that is coming from the mouth of Isabel is not really coming from her. It is dictated by the Holy Spirit. So, klaro kaayo. Muna nga, maluoy lamang tang Maria. Kay si Maria is sa laing mga laing tinuhuan nga protestante, the most abuse ang mahal nga Birhen Maria. Abuse, adulterated word, unya sakit ang mga pulong nga gisulti batok kang Maria. Pero kung atong tanawon ang kaimportante ni Maria sa balaang kasulatan, ug matud pa dinhi nga si Maria human siya nga nisulti bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Muna gisulti ni Isabel kang Maria, bulahan ka. Pero unsa may gisulti ni Maria after hearing the word of Isabel? Pagkanindot kayo, mingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manunubos. My soul that magnify the Lord, and my spirit has rejoices in God my Savior. Pagkalalom na ining kahulugan, di wala gyud nag-claim si Maria nga iyaha, kundi tinaagi sa gahom sa Dios. Diha, dingon siya, kay tungod kay nahinumdom siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. That is the clear humility of the Blessed Virgin Mary. So mo nang sa iyang tinuod nga humility ang Ginoo matud pang Anghel Gabriel na himuot kaniya, God gives you favor. Imagine kung imong tanawon the words that was stated by Angel Gabriel. Niingon siya, God gives you favor. So dili ka man na yung hinamok ako ana wala, pero kung dili that word is coming from the angel. Pero unsa may gisulti ni Maria after listening to the word stated by Angel Gabriel? Yan siya, matuman unta kanang imong gisulti ngari kanako. Sa imagine ngun siya matuman unta kanang imong gisulti ngari kanako. So mo nay dako kay impact nga makasabot ta nga ngano man ang Ginoo
nibuhos kang Maria. Gitawag siya the spiritual mother of all humanity. The spiritual mother of all humanity. Dili basta-basta ang gihatag nga titulo sa mahal nga Birhen Maria. Napagaydugang na co-redemptrix kauban sa pagpanluwas, co-mediatrix kauban sa pagpatiwala. So sa iyang pagkainahan, nakauban yun siya kay iyang ang gidawat si Jesus o iyang gipakatao ngadto sa iyang langit ng amahan. Haron mahitabo ang gisaad sa kakaliwatan sa atong katigulangan sa kaluwasan. So kung wala si Maria, makunsa man ta hangtod ron, there can be no Jesus Christ. So kung atong impact pagkanindot sa role ni Maria diha sa kahimtang, kanang gitawag mediatrix of all graces, tigtiwala sa mga grasya alang kanato, mo na siyang intercessor for us. Mary is going to intercede for us. Oo na nga, sa Kana, example. Naging concrete example sa Kana. Nanitambong siya kasal. Pagkanto niya sa kasal, ang naitabo, nahutdan man og bino. Kay wala may bino. Unsa may gisulti sa iyang anak nga mao si Kristo. Anak, wala na sila ikahatag nga bino iserbi sa ilang mga bisita. Tubag ni Kristo, woman, this is not the right time to perform miracles. Dili ni panahon paghimo og milagro. Bisan pagisulti ito ni Jesus ngadto kang Maria, ang gibuhat pod ni Jesus si Jesus mismo ni respect diha kang Maria, ni perform siya miracle. Motong nagpakuha og 7 katadyaw nga tubig. Ang tubig from ordinary turned into a first class wine. So imagine kung imong una-unaon ang nakita ni Jesus kang Maria, ni aning inahan nga nagpaubos kanunay, ni sugot pagbuot sa amahan nga siya manamkon kanako. Nagpaubos siya pagbuot sa amahan. Mo nang karon ang kaniyang pagsaka sa langit ni Maria, reward na niya, reward sa atong langit ng amahan sa iyang pagka maayo nga babae. Pareho ra gyud kanang lalaki nga nahigugma sa usa ka babae. Ang lalaki bali niyang paninguha dugay kaayong gisugot ug niabot ng panahon nga pangasawon siya. Ang gibuhat sa lalaki, tagai siya bisan unsay gikinahanglan niya, tagaan og manindot nga biste, dayon pagwapahan, dayon i-preparar ang altar, magkumbira. So mora og something very special sa usa ka lalaki. Pareho ng istorya sa Taj Mahal sa Indonesia. Ang usa ka hari na please kayo niining kapikas niyang babae. So iyang gipahma pagaman og kanang estatwa
from 1645 bangita sila architect haron maghimo og worth memorable image sa iyang asawa antod karon naara man ang image sa iyang asawa sa usa ka hari diha sa Indonesia. Unsa may ingon ang Taj Mahal, ang ikahulugan day na the pearl of the palace. So imagine na pearl of the palace. Pero pagka nindot bulahan kayo, bulawanon kaayo ang kaning klasiha sa pagkababae. Si Maria po, ang atong langit ng amahan, naghimo kanang bulawanon kaayo sa iyang kinabuhi. Mo na nga si Maria, ang iyang kuan ni Maria gud mismo sa pagampo, dinhi maka go deeper ta pagsamot, dingon tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Nga sukad karon ang tanang mga tao mutawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Klaro ha? Gihimo kanako sa gamhanang Dios. Sumuo na nga si Maria sa atong simbahan gihatagan og dakong bili. Pila ka Santo Papa by Pope Paul VI, 23rd hantod sa Pope John Paul II, ang katong Santos nga bag-o pa lamang si Saint John Paul II. Kung imong imagine ha, so sa ato pa, bisag ako ron, o sa kalalaki, ako nang higugma ng akong asawa, o kaning babayana sa akong kinabuhi, unsa may akong buhaton. Mo nang kanta sa Mona Lisa, Mona Lisa, you are so beautiful to me. Mo na nindot kayo, yunta, you are very special sa akong kinabuhi. Ikaw asawa, malipay ka kung unsa kadako ang paghigugma o pagmahal kanimo sa imong bana. Ingon ni ana, ang bana ni Maria, ang atong langit ng amahan, ug kada si Jesus iyang ipakatao diha sa bakan. Kung atong imagine ana kung unsa ka nindot sa bahin nato, mo nang assumption is a reward for Mary kinsa mapausanon sa iyang kaugalingong kinabuhi nga nidawat sa kabubuton sa Dios. So ingon ana pod ang mahitabo natong tanan nga kita magpaubsanon og atong dawaton ang Ginoo sa atong kinabuhi, gugmaon nato og ang Ginoo mohatag nato og ganti. Mao na si Maria nakadawat og ganti. Kita pong tanan makadawat og ganti sa Ginoo. Mao na nga diha sa kinabuhi nga daghang mga santos gipurong-purungan sila sa manindot nga korona tungod sa ilang pagkamadaugon sa lumba sa kinabuhi. So yun na mahimo na mo na natong tanan madaugon ta sa lumba sa tong kinabuhi. Mingon tong bana, suswerte ko nakasawa ko niini. Maayo buutan kayo. Kaning akong mga anak, puros na profesional, doktor, inhinyero, abogado, puros sila successful. Tungod kaning akong asawa, buutan, maayo yun mo, atiman mo galam sa akong mga bata. Lakip na ko nga iyang bana. So imagine, and that is the expression of the Almighty Father through Mary. Unya, magbuot ba dita sa amahan o kung sa'y iyang gibati pangharaka diha sa mahal nga Birhen Maria. Ug unsa nang nato diha kasina na iya na sa idautan nga iya na sa yawa, kasina sa yawa. Kay ang yawa dili gustong malangita, dili gustong mahimo nga mahiusa ta sa atong langitong amahan, mahimo tang balaan. So mo ni the call to sanctity in order to accept the call of God into our own life. And model nato si Mama Mary. Musugot lang ta sa kabubuton sa Dios. Kita gyud mabulahan, mayahay ta sa atong kinabuhi. Apan kung dili ta mosugot, looy ta kaayo. Ilki kita kaayo, pero dami yun na.
Muna nga mubuhat ta sa kabubuton sa Ginoo, balik ang kasabot ni Kristo, di mo kasabot nga siya Ginoo dato na daan nanaog sa atong pagkakabus aron mahimo tang adunahan, di pa gyud ta kasabotan. Oh, mao na atong langitong amahan diha kang Maria, and that is the reward of Mary. Mary is actually gidala sa langit ang lawas o kalag, ang kalipay sa atong langit nung amahan na sa iyang kiliran. Maupo na nga kanang mga santos maingon adto sa langit o malipay kaayo ang Ginoo nga kita atong gipadayag ang atong gugma ngadto kaniya. Pagsugot sa iyang kabubuton, pagkalami gyud ay nang kinabuhi kun kita makatuman sa kasuguan sa Dios o atong mapuy-an unsa gyud ay ang pagkamapaabsanon nga pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay aduna pay ganti di ay mapaabot alang kanato, di ba? So mao na nga kanang mga bana iyang anak ipiyal nila unya ang pagpauli nga maayo ng mga na kahimtang nas mga bata. Lipay kayo ang bana muhatag og reward sa asawa. Darling, ang akong allotment gihatag nako nimo, ang akong sweldo gihatag nako nimo. Sige, magsadya ta kauban sa atong mga anak. So pagkalami aron ingon ang mga anak, ayaw kalimti biya sa akong gipangayo nimo. Sa mao na dinhi ang nakanindot dinhi sa gitunol nato sa maayong balita sa atong tagsa kaugalingon. Para nato murag siyempre wala ra, pero pagtan-aw din nato na din ang kabug-aton sa kaayo sa gibuhat ni Maria alang kanatong tanan. Muna di ba ni si Maria matud pa diri iingon pa dinhi sa balaang kasulatan bulahan ka sa tanan mga babae, bulahan ang batang imong isabak kay napuno man siya sa grasya, di ba? Puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. So mo nang mapuno ta sa grasya, daghan natong masina kay naman ta unang sawayon ta, batuon ta, kay mao na mahitabo nato pareho ra gyud nag mangga mamungag daghan makakita. So salamian ang mangga mo punit og bato-batuon gyud kay gustong mutilaw sa mangga, di ba? So mo na mamunga gali ta daghang mo bato kay daghan sila ganahan mutilaw sa bunga nato sa atong kaugalingon. So naot nato masabtan nato na very simple, but we have very important thing that we earn from understanding sa pagsaulog sa Assumption of the Blessed Virgin Mary.